Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Ang cheque. Ni anak ko. Uwa pa man ang doktor. Uwa ko'y matagan. Just keep it. Sige na, pagilis na mo mama. Kinahanglang happy ang atong lakaw karong gabi na. Alma, O kinahanglang idigbalik na ko. Mabdus ka na. grabe. Mabdus dayon? Mga 1 month may resulta naman na ba? Kana, confertil ko. Ha? Kung ingon ni anak nga magdahom di ay kadayon nga mamabdus ko, magawa na lang ko sa imong pagbalik. No. Ipadayon. Pangutan lang ang doktor kon, fertile ka ba? Mauwaw ko eh. Basta. Ato alang gid ang doktor. Sige na, pagilis na mo aron makapanglakaw na ta. Nganong inyo pa man kong iuban? Mao'y gusto ni Alma, ma. Mularga naman di ay siya ugma. Uy, kadinalian god. Gipadali man siya sa iyang papa. Kay nagpaabot na niyang ilang mga kasosyo sa negosyo. Ay, kamo na lang lagoy pang lakaw god. Gikaapoy man ko. Sige na. Manglakaw na ta. Dili ko nung muuban si mama. Dili ka mo uban, ma? Gikapoy man ko day. Kamo nalay panlakaw ni Nube. Ma, makaayo ba ni mo nga makakita kag laing lugar? Dagong exercise good. Mularga na magugugma. Nganong dinalian man eh. Nagipadali lagi kong papa. Nagsalig nga doon na ako'y visa. Mao nga kung gusto siyang patuon ko sa abroad. Dali ra gyud. Lahi gining dato, no? Nasertihan lang, ma. Sige na, panlakaw na mo. Aron makauli mo sa'yo. Mangaon gud unta tama. Despedida gud nato ni Alma. Nala, sige. Mag-ilis kog dali-dali. Wow. Makatilaw na gikog chicks wada ma. Pero honestly, sa pagkatinuod lang, wa gid ko'y feelings towards Nobi. Gusto lang gid kong makatabang niya. Naluoy ko niya. Kita juga, bos. Ha? Kung saan naman sa imong nakitaan? Ha? Aw. Kada paglitok si mong tudlo gud. Oh. Oh. Timaan nga dunay kalipay nga miabot si mong kinabuhi. Unsa ka? Nga ano ka? Unsa man? Mind reader na ka? Nga nakasabot na ka sa paglitik na ako sa kong tudlo? Boss, limot ka? Sobra pa ko sa mind reader, boss. Oh. Kuan ko, kanang Ghostbuster pag yun. Yamat ragod. Oh. Og ang ghost nga niya na ko karon nag-ingon nga do na kay umaabot nga kalipay. Oh, katawa man ka. Nakatag-an ko no. Si mong gibati ron, boss, no? Ha? Boss, kinsa man babayahan na, boss? Bayhala god. Ha? Dili, babae ang nakalipay ni mo, boss? Ay, kung igna nga, tinood ang duda ni mama ni mo. Unsay duda? Si mama, nagduda na ko. Kini sipyat ko na. Isulti chukoya. Unsa may duda ni mama na ko ha? No, Tugan ba yagyo da? kukuan, boss, kini. Tugan. Boss. Ay lang yung kupugsa sa pagbungotana, boss. Kaya tingalig, putbulon ko ni mama ni mo, boss. Ako yung football ni mo. Kundi ka mo tugan. Ahak na ni. Sa tugaan niya lang ko chukoy. Unsay duda ni mama na ko? Kining, boss. Di ko ni mo putbulon, boss. Imo kong labanan, ha? Kung papawaon yung ko ni mama ni mo. Kadlok. Ako guy nagsweldo ni mo. Unsa man ka? Eto uno. Ikaw din nagsweldo na ko. Nala. Mutugaan na lang yung ko. Tugan na yun. Mauna to, boss. Unsay mo na to? Nga kuan lagi. Nga bayot ko no ka. Usa?
Oo, lagi boss. Nagduda lagi si mama nimo nga bayot kuno ka. Kay hangtod karon, wa kuno kay uyab. Abi kay wa ko'y uyab, bayot na. Oh, Katawan man sa dis mama da. Huwag hindi ni say believe na ako da. abilib ba si mama nimo, boss? Ang iya lang ba nga gwapo ka manunta, unya may nindot ka nga trabaho, pero wa lagi kuno kay uyab. Wa pa gyud na ako masugat ang binuhat nga nakataking-king sa akong kasing-kasing. Ha? Unsa to boss? Taking-king yun, boss. Oo, mao na Chukoy. Taking-king. Usa sultis mama. Nga nasayop siya sa iyang duda. Puwertiging dakuan niyang sayop. Tingalig makugang na lang unya siya. Kung doon na ako ipailaila niya nga akong anak. Unsa boss? Mao na, Choks. Imong anak? Yes. Busa, ayaw na mo palabi sa inyong kibati, ha? Huwatan ninyo nga ako mismo mo yung mutugan ninyo. Unsay matuod kong pagkatao. Oo, pagklaro, boss. Uy, Wa ko magkomedya. Chokes. pero, boss, kining, di dyo kabayot, boss. Basta huwatan ninyo. Nga doon ako'y dadong bata ning baya. First time nga, nagkalagyo tanong. Bitaw, mingawon ka ka anak ko? Gimingaw naman gani ko. Wa mo ko kumaanat nga malayo ka na ko. Don't worry. Inigabot ako sa States. Manawag dayon ko nimo. Ayaw bisihay mong phone, ha? Doon na bago ko laing manawag. Mao gani. Siguro agad ang pag-ato sa doktor, ha? Maayo gid unta to kauban kay nig-adto na ko sa doktor. Ayaw na lang pagmahay, good. Saon nga, importante man sa akong travel. Hey! Jack, Is this coincidence? Ambot lang nimo. Basta kaya ko, schedule man gid ako ron sa akong flight. Oh, asa mo ka? Tana mo ka. Espiya mo good ko? Bitaw. Kitsaya mo larga ninyo eh. si Alma. Patuon sa siyang amahan sa States. Ikaw day. Pabilin, kay doon naman ko'y trabaho. Akon mauna. Ari na lang sakay sa kong auto. Sa higayon nga, mo-check in na si Alma. May driver ko, Jack. Oh. Busa ato sakay si Nobi sa akong auto. Grabe gid ang protection ni Nobi gikan nimo, no? Siyempre, mawao niya na ako. But for sure, dili ko mo tuo nga ikaw mahinungdan. Nga mawa si Nobi sa akong kinabuhi. Alma, surrender na ko. Unsay surrender na ka? Lisod buwagon mong duha. Kung sa tanong ba, nakagamot na pag-ayo ang inyong feelings. Maayo kinahibaw ka. Mm. Hala, sige na. Mo check in ako, Nob. Amping sa imong travel, ha? Of course. Paabot ko ganako. I love you. Love you too. Panawag baya dayon, ha? O, lagi. Busod na ko, ha? Bye. Love you. Wow! Maibog mo na sa tas inyong ka-sweet, oy. Oh, ingon ana gyud na. Basta parehas nga in love. Wa ka pa tingali makasugat og lalaki nga makapausab sa imong kalibutan. Tingali. Sorry Jack ha. Muna ko nimo. Ari na sakay sa kong auto. Ni alagi ang auto ni Alma. May driver ko. Muna na ko nimo ha. Mm, ah. Mahog ra gid mong duha sa akong makamot. Ikaw, Nobi, og labi pa gyud ka, Alma. Nagduda day ka na ako, ma. Ha? Ay na lang pamakak, ma. Pero okay lang. Concern gyud day ka na ako, ma, no? Uwa ko makasabot. Pangutan alangon niya si Chukoy. Uy, gitog-anan ka gidi ay sa imong driver dong. Naligas lang yan dila, ma. Saon. Nagigsulti man kag maritis nga lalaki, ma. Animal kining tawhana da. Ay na lang to kasabi si Chukoy, ma. At least, may concern siya sa atong pamilya.
Sorry kaayo anak. Unsaon, gusto naman gud unta kog apo gikan nimo. Oh, wa man di ako'y laing anak. Ay, kabala ka. Makabaton na lagi kog anak ma. Nga imong apo. Kanus alagi. Mular ka pa po kag Boston, di ba? Kung sa imong kalibutan ma, nga adto ko sa Boston makakitag chicks nga mahimo na kong pakaslan. Unya paangkan. Unsa? Unsa paangkan? I mean, muhata ginimog apo ba? Ang ako'y mga anak, butong akong itlog, ana. Pastilan. Ikaw yung bataa ka, no napulos ka lang gid binuang. Basta, tunay gyud kang lalaki, ha? Of course, ma. 100% nga lalaki ko. Tuwa na si Alma. Pero, gibati man ko kahadlok nga mutuman sa gustong mahitabo ni Ronel. Ang akong cellphone, tingalig si Alma ni nanawag. Oh, si Ronel ang nanawag? Ako ka siyang tubakon. Pero, kinahanglan mo mabdos na ko sa dili pang mabalik din si Alma. Ah, bahala na. Tuwa na si Alma? Tuwa na. So, sugdan na to? Ha? O sa'y sugdan? Nga mamabdos ka. Mahadlok man ko. Ipaagi lang yun ka na to sa injection. Di ano man bitaw ang 5 million. Magkita ta. Muadto ko sa inyong klinik. No. Magkita tag usa ka hotel nga dili kay ilado. Nga way makailan nimo. Ha? May mong magpa-probinsya ta. Yes, sa probinsya. Aron makasiguro gyud nga way makailan nimo. Aun man, mag-abot ta o kuhaon ka na ako sa imong office. No. Ayaw ko kuha diri sa akong office. Dali ratang masaktan. Kun mao na, asa ko ikaw kuha ta. Asa, Novi? Wa kahay nakakita sa akong pagsakay sa imong auto. Mingaw ning dapita. Wa ko masayot nga nung ni ako. Ampot. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!